2 anyos nga batang babae giingong gimolestiya sa iyang kaugalingong uyuan nga bayot. Uyuan na priso na karon sa Parian Police Station. Ano ang report ni Femari Dumabok. Tabian og lingaw kayo kining 2 anyos nga batang babae nga nagtan-aw og movie nga pambata sa cellphone. So sa maragway gipamati nga sakit. Ana kini sa Women's Desk sa Parian Police Station sa Dakbayan sa Subo. Human gidala sa iyang maguwang nga babae uban ang mga barangay health workers sa barangay Lorega. Nireklamo ang bata nga gilabtan ang iyang kinatao sa iyang uyuan nga bayot. Masigig sakit ang iyang kuan kanang ari niya masigi siya gilak-gilak magabi gali niya dili siya kakuan kundi iya isod iyang kamot gali. Suma sa magulang sa biktima, halos muusa ka buwan na nga gireklamo sa bata ang sakit. Hinungdan nga ganihang buntag, dakadesisyon siya nga ipa-check up kini sa health center. Gipa-check up nila niya mato gi-check up sa among doktor, pagtanaw sa among doktor nga pagkuan nila sa ginataw sa bata. Pag dili na siya anan gihilabtan jud nya mo to nga gipakuyugan sa midwife sa ako nga to sa pink room. Nya pag abot dito sa pink room, ang bata niining ra ko nga bibi. Kasi nag-away nimo bibi, kasi naghilabot nimo ni inday siya. Ako yung minong. Apan gihimakak sa suspect ang pasangil kay matod pa dili niya kini mabuhat kay pinangga niyang iyang pagumangkon. I-explain na siya sa kumanghod, tomboy asa katong sa kabayad nga akong kuan, magkoy sa balay. Gingnan na sila nga ID ang nainumduman niya niya siya ay katong last na mo ligo sa akong manghod, pupan niya sa pagumangkon iyang giligo. Dayon lang duha nagkuyog sa chut siya amiga niya nga iya daw ako nagisabunan. Nya kay mismo ako masad makaingon sa ko nga ha yan ako man. Giangkon sa suspetsado nga magamitan siya og illegal nga drugas. Ito mahog na gini sa rape, considering nga dunay mga positive man yun ang result sa pink room. Ang biktima kamanghuran sa 5 ka managsuon kansang mga ginikanan na priso sa niaging tuig tungod sa illegal nga drugas. Tungod kay gipasapasa sa mga kabanay ang pagatiman sa bata, girekomendar sa kapulisan nga itugyan ngadto sa Department of Social Welfare and Services ang bata. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femari Dumabok, Balitang Bisdak.